Mangadto mi sa Basilica Minore del Santo Niño karong hapuna. Kuyogi mi ninyo. Bago lang may nakanaog sa jeep karon na nami dire sa Mabini Street, na nami dire tungod sa Cathedral Museum. Adong mi dito sa Santo Niño, na nami dire sa gawa sa Santo Niño, pero ari mi agi sa may Magellan's Cross kay naa man dire ang ilahang entrance. So manulod na may dito sa Basilica. Pinigsod ni mo na ay temperature check. Agi ka security guard. Pinigsulod ni mo na adiri ang ilahang dagkotanan sa kandila. Kani nga simbahan mo ni siya oldest church in the Philippines, and this is run by the OSA, Order of Saint Augustine. Dako na siya nga simbahan. Then naa na sila Pilgrim Center every fiesta. Ang ilahang mga novena masses kay adto nila i-held sa ilahang basilica, na dito ang miraculous image sa Balaang Bata. Naapod diha ang kumbinto sa mga Augustinian friars. Daghan kay mga tao manganhi, it's because na sila mga nagkalain-laing mga petisyon nga ilahang gipaabot ni Señor Santo Niño. Mo na kanang ilahang dagkotanan puno gid pirmi sa mga tao, especially kanang Friday ang ilaha sang hawkanan ron sa image ni Señor Santo Niño, taas pod ang linya dito. Ang uban nangitag mga milagro. Kaning Santo Niño de Cebu is known for being miraculous. So daghan kay mga milagro nga nahimo, mo na siyang madugokon jud ni siya sa mga tao sa mga nagkadaiyang mga parte diri sa Pilipinas, especially diri sa Cebu. Nasa uban nga mga foreigners nga manganhi is because this is also a tourist attraction sa Cebu City. Tungod ani nga simbahan, the whole island of Cebu is considered as the cradle of Christianity. So diri nagsugod ang Kristyanismo sa Pilipinas, kay ang mga Cebuano may unang nidawat sa Katolisismo. Sila'y unang nagpabunyag tungod sa mga Augustinian friars na tukod ni siyang lugar. Kung anhi ka og Santo Niño nya na kay mga petisyon na mga manindahay diri og kandila nga mosugat nimo, nya kani mga manindahay og kandila ilahaning isinuog ang imuhang mga petisyon. So pinaagi sa usa ka pagampo nya ila nang isayaw ang imong kandila. Mo na siya additional nga sinulog. So kana siya is dugay na kaayo na, especially katong mga mag-celebrate sa ilang birthday, magpasinog ka og kandila. Nagatubag ko karon diri sa ilahang Pilgrim Center. Dako kay nilang Pilgrim Center, pero bisag ingani na siya kadako, mapuno di siya sa mga tao during Fiesta Senior. Tungod sa kadaghang mga tao nga nangaliya, nangamuyo. Paning area nga akong sudlan karon na diri ang mga nagkalain-laing mga imahen sa mga santos, na sila groto diri sa Our Lady of Lourdes, mga nagkalain-laing mga imahen sa mahal nga birhen. Akong gipangita diri ang Ichihomo. Tulo man gud sila ka icon, ang Santo Niño, ang Ichihomo ug ang Magellan's Cross. Kaning tulo mao ni siya mga gasa gikan sa mga Spaniards nga gihatag nila sa mga Cebuano. Sa pila na katuig ang nilabay. Among sawayan karon og hawk dito sa image ni Señor Santo Niño, pero kinahanglan pa mo linya. Hopefully ang linya
Dili lang kay ingon ni ana kataas. Sa akong tan-aw murag mubo ra man siguro ang linya. Kaya ang uban naraman diri sa atubangan. Kani nga image mo ni siya ang original miraculous image among suwayan karon diri. Talisiya mo ni siya ang linya paingon sa pagpanghawak sa imahe ni Senyor Santo Niño. Wala may kakuha og video solo dito kay bawal man ang picture taking, so agyo pagrespeto na lang po. Wala lang pud ta makuha. Adiri lang mga old nga mga paintings sa basilika. Akong gipangita ganina ang Ichihomo until nga nakita na ko siya na ade siya atubangan sa altar. Kung magatubang ka sa altar sulod sa basilika naa siya sa right side. Ang kanang term Ichihomo bot pasabot ana niya is here is the man. Dito na siya gikuha during the passion ni Jesus Christ nga kung asa gipresent sa dito ni Pilate. Kani siya nga bell mo ni siya ang kampanaryo dito sa babaw, pero during the earthquake nga niigo sa Bohol ug Cebu 2012 na tagak ni siya. So since kay murag delikado naman ibalik dito sa babaw, mo ni nga ila na lang gi-retrofit nya, wala na nila gibutang dito kay basin niya makadisgrasya na hinuon. So mo ni siyang nanani siya diri sa ubos. Mo ni siya nga tuang pagbisita diri sa Basilica Minore del Santo Niño, the oldest church in the Philippines, the cradle of Christianity in the Philippines, which is Cebu. Diri nagsugod ang unang mga Kristiyano. Daghang kayong salamat sa inyong pag-uban-uban namo, naot nga nalingaw mo ug naamoy mga bag-ong butang nga nadiskubrihan. Daghang kayong salamat ug hangtod na pod sa sunod nga higayon.